Dita karon sa Maya High Falls, guys, sa lungsod sa Matalom. Atong ganahan mo bisita diri, welcome mong tanan nga maniud to ng enjoy. Kabang, sir. Round down. Round down. Okay, maniud to sa ta, guys, unya offline sa ta kay maniud to kami. Okay, mao ni Maya High Falls. Atong ganahan mo bisita diri, welcome mong tanan nga mo mosuroy sa Matalom Tourist Destination diri sa lungsod sa Matalom. Nindot sila o mas kuan po ang mugaway, guys, ba. Okay. Are na mo og atong i-explore kung sa kanindot ang lungsod sa Matalom.